Sa Mandaue City, laing kandidato ang mi-file sa iyang Certificate of Candidacy Pagka-Mayor sa Dakbayan. Si Chona Carion sa report. Mi-file sa iyang COC kaganyang buntag mao si Eric Yap Fortuna, 56 anyos, taga-barangay Giso, Mandaue City. Si Fortuna gustong magpapili pagka-mayor sa Dakbayan sa Mandaue, isip independent candidate. Wa hinuon magpa-interview si Fortuna human sa pag-file sa iyang COC. Sa pagkakaroon, miabot na sa 13 ang nakaduso sa ilang Certificate of Candidacy human sa kompletong slate sa kaabag sa anak sa Mandaue ni Kongresista Jonas Cortez o sa iyang running mate nga si board member Glenn Bersede nga mi-file sa ilang COC kagahapon. Matud ni Attorney Ana Flor Gohilde, election officer sa Comelec Mandaue, nga kung ano na'y gustong mo reklamo sa mga mi-kandidato, makaduso sila sa ilang reklamo 5 kaadlaw human sa filing sa COC. Mahimong madeklarar nga nuisance candidate kung wa kini makinarya o kapasidad nga makalusad og kampanya ug ang mi-kandidato nga dayag kaayong manglawgaw lang. Hinuon ang tanang reklamo isumite nila sa Comelec Legal Office sa kauluhan. Kanang naay mo file og petition for nuisance candidate, ang kandidato pud for that position ang mo file ana within 5 days from the last day of filing the COC. So kibali kung naay kandidato nga affected siya kay nga naay nilansar nga tan-aw niya is just there to create a mockery of the elections, so mo file siya na. Ugmang adlaw ang katapusang adlaw sa filing sa COC, gikatakdang mo file sa ilang COC ang mga sakop sa hugpong Mandawihanon alang sa pagbabago ubos ni Mayor Luigi Kisumbing o Vice Mayor Cardo Fortuna. Chona Carion, Balitang Bisdak.